May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlaw, Lunes, ang atong Ginoo miuli sa iyang lungsod, sa lungsod kung asa siya nagdako, Nazareth. Karon, ang iyang mga kababayan daghanag nadunggan kabahin kang Jesus, mga good news bahin kang Jesus. Nindot kaayo iyang gibuhat didto, maayo kaayo iyang gibuhat didto sa pikas lungsod. So ga-expect sila nga maayo pod ang ilang madunggan. So karon, pag uli sa atong Ginoo didto sa iyang lungsod, sangyaw dayon siya sa ilang sinagoga, sa ilang chapel, kumbaga. Sa iyang pagsangyaw, ang iyang gisangyaw ang sakit nga kamatuoran nga gakahitabo sa iyang panahon. Mauni, kita mga Hudiyo, sukad pa sa una, sa panahon ni Abraham, gitan-aw na nato ang atong kaugalingon nga chosen people of God. Maunay tan-aw nato sa atong kaugalingon. Ingon ana ta kabulahan kaysa atoang linya, sa atoang mga kaliwat, mga Hudiyo, mga taga-Israel. Ang kaluwasan, ang maayong balita gikan sa Dios gi-offer kanato. Bulahan kaayo ta. We are so blessed as a people. Pero unsa may gakahitabo karon? Ang pulong sa Dios, imbis inyong dawaton, imbis inyong paningkamutan nga buhaton, dili man hinuon ka tribo ang gabag-o. Dili man hinuon kapwa Hudiyo ang naminaw sa pulong sa Dios. Expected nga kamo isip chosen people of God, kamu dapat ang mas maminaw. Kamu dapat ang mas magbag-o. Pero unsa may nahitabo karon? Mga dili Hudiyo man hinuon ang naminaw sa pulong sa Dios o kinasingkasing nga nagbag-o, dili man hinuon kamo. Mauto nihatag si Jesus og duha ka examples nga mabasa nato sa Ebanghelyo karon. Duha ka tawo pero dili mga Hudiyo. Dili nila katribo. Mao hinuoy naminaw sa pulong sa Dios ug maoy naningkamot nga magbag-o. Pero ang iyang mga kapwa, mga kababayan, nagpabilin nga gahi ang kasing-kasing dili magbag-o. Sakit kaayo na nga kamatuoran alang nila mga Hudiyo. Ug tungod kay nasakitan sila sa giingon ni Jesus, suko kaayo sila. Nanggigil sila sa ilang kalagot. Ug unsay nahitabo sa Ebanghelyo, ilang giguyod si Jesus ug ila na untang ilabay sa pangpang aron mamatay. Maayo na lang
nakalusot ang atong Ginoo, nakaikyas siya. Nadismaya kaayo sila, kay gatuo sila nga good news para nila ang ilang madungog gikan sa Ginoo. Pero unsa ilang nadungog, gipamukha man hinuon sa ilaha ang kagahi sa ilang kasing-kasing. Mautong nasuko sila ug ilang gisalikway sa Jesus. Mga igsuon, dili talayo sa mga kababayan ni Jesus. I am sorry to tell this. Pariha kaayo ta sa mga kababayan ni Jesus. Maayo lang ta kung maayo pod ang atong madungog gikan ni Lord. Komportable ta, sayon kaayo buhaton, ganahan ta ana. Kanang dili ta maglisod, kanang dili ta maalanganin, ganahan ta ana. Sama pananglit sa imong pagsimba, nadungog nimo sa ebanghelyo nga gihagit ka nga manghatag. So para nimo, wow, ganahan ko anida, sayon ni, sayon kay ni. Okay Lord, okay kayo. Pero sa imong sunod nga pagsimba, ang imong nadungog sa ebanghelyo, ikaw gihagit nga mupasaylo sa imong kaaway. Ug didto ka nakaingon, dili ko ana. Ayaw na Lord, dili ko ana. Ug didto nadayon ka mipili sa imong kaugalingon nga kagustuhan. Unsa may imong kaugalingong kagustuhan? Magdumot, mubalos, mapahitason, garbo, arugante, mas ganahan ta ana. Ug didto sama sa gibuhat sa mga kababayan ni Jesus kaniya. Ila unta siyang patyon, maura pud na mga igsoon. Panahon nga di gani taganahan sa atong madungog gikan sa ebanghelyo, mura ra pud di ay atong buot patyon sa Jesus. Ato siyang gisalikway. Ato siyang gi-reject. Kay ang gusto nato sayon raman. Di man taganahan anang madisturbo ta, dili taganahan anang lisod kay buhaton, magpasan og cross, munang mamili tag shortcut, mamili tag sayon. Ang gusto nato kana lang Lord, kanang sayon lang paminawon Lord. Kanang ganahan mi, kanang di mi maigo. Kanang dili mi malaparuhan sa sakit nga kamatuoran. Pero lisod na gani, di lang mi musunod nimo Lord, diri lang mi spikas, magdumot lang mi, magmapahitason lang mi, ipabilin lang nako akong garbo Lord, mudumot lang ko Lord, mubalos lang ko, kay sayon ganahan ko ana, di ko anang mupasaylo. See? So mga igsuon, palihog daw ko sa pagpamalando. Karong gabi una, before ka matulog, palihog daw ko o tan-aw sa kaugalingon. Mamili bapud ta og sayon? Unsa man nga mga pagtulun-an ni Jesus nga inyong nadungog panahon nga musimba mo or mubasa mo sa Bible, unsa man nga mga hagit ni Jesus nga sayon buhaton o lisod buhaton. Mas maayo mga igsuon atong ma-check karon
Kay basin pariha ta sa mga kababayan ni Jesus nga mamili pud og sayon. Pero dili gani sayon, sakit nga kamatuoran, maigo gani tas mensahe sa Dios, atong isalikway ang Dios. Di ta mosunod niya. Ingon anak ba pud ta? Palihog ko sa pagpamalandong niini mga igsoon. Okay? So lastly, ang hagit alang nato mauni. Mga igsoon, bahala untag lisod ang hagit ni Lord. Bahala untag masakitan ta kay naigo ta sa sakit nga kamatuoran. Bahala untag gibadlong ta sa atong sayop nga binuhatan. Kun para na sa atong kaayuhan, kun para na sa atong kabag-uhan, ato untang dawaton. Dili nato likayan. Dili nato isalikway si Lord ug ang iyang mensahe. Kun diha ta mabag-o. Kun kita naghimo sa atong mga sala, mga suki nga mga sala, ug sa atong pagkadungog sa pulong sa Dios nga gibasa, nasakitan ta, kay naigo ta, na headshot ta, na bullseye ta, then mga igsuon, ayaw glikay, dawata, kay diha ta mabago. Pero ayaw kabalaka. Yes, niingon ang Ginoo, pasana ang imong krus ug sunod nako. Ayaw kabalaka kay tabangan ta sa Dios. Dili ta niya pasagdan sa ato ang pagpaningkamot nga mabag-o ta. For as long as we are open sa kabag-uhan, makasulod si Lord ug matabangan ta niya. Pero kung sirado ta, nagmagahi atong kasing-kasing, kay garbuso ta, arrogante ta, hambugiro ta, mura natag sikinsa, self-righteous ta, sirado atong kasing-kasing, di kasulod si Lord, di ta matabangan nga magbago. Kana lang mga igsuon, lisod lang yun, masakitan lang yun ta, ma-headshot lang yun ta, pero para na sa atong kaayuhan. Di ba mo na itong gusto nga mabag-o ta? I know that. We know that. Nga deep inside us, bisag unsa nato ka makasasala, na atay desire nga mabag-o. We know that. Deep inside, we have that desire. Gusto tang mabag-o. Sakit lang gyud ang proseso. Pero ato nang dawaton, kay para na sa atong kaayuhan. Gusto makahatang maluwas. Gusto makahatang malangit. Then atong dawaton. Bahalag medyo bugat, na headshot ta sa sakit nga kamatuoran, gibadlong ta. Maningkamot ta, dawato nato. Okay? The Lord is with you, tabangan ta niya nga mabag-o ta. For as long as we are open to change our lives.